commercial radio station hit for Nakia sa Manila Broadcasting Company. Ugdumala sa RJR Media Solutions Incorporated. Madugog kini sa 648 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Ang siglaan sa DYRC. Adnaa na higutan sa second floor, GD Oifang Building. Dalan sa Siangro, Bonre Panganiban Streets. Bayan sa Subo. Ug ang transmitter site na higutan sa Barangay Tangki. Takbayan sa Talisay. Gitingtinar ang DYRC sa mga lisensyado na Electronics and Communication Engineers. Ug mga first-class telecommunications radio operators. Lisensyado sa National Telecommunications Commission. Engineer Jerome Malanoyon, Nestor Aragon, Janice Rabungue. Gino'o, karon sa bagong adlaw, ipadangat ang imong kahaya, aron mutan-ag sa among mga kasing-kasing. Hatagi kami ug kaalam sa among mga desisyon, kaisog sa pagbarog gikan sa among mga kasaypanan, debosyon sa among mga katungdanan, ug kaandam sa pagpaambit ug pagkooperar alang sa kaayuhan sa among mga pamilya, sa among komunidad ug sa among nasod. Hatagi kami ug giya sa pagdapit sa kamatuoran, sa pagtahod sa uban ug sa dinalian nga pag-alaga. Bantayi kami gikan sa garbo ug hinakog nga mga buhat, ug tabangi kami nga manginabuhi nga malinawon uban sa matag-usa. Tabangi kami sa pagpahinungdom nga walay pahitabo karon, na ang tanan dili nato makaya. Labaw sa tanan, himuang matinud-anon kami sa mga pagtulunan. Ilikay kami sa kasaypanan ug mga sala. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nagbuhi og hari uban kanimo og Espiritu Santo. Diyos na usa, hangtod sa kahangturan.